kasabot sa problema adto sa imong mga higala, labi na o bahin sa gugma, dili gid sila kasabot sa imong gibati nga kasakit tungod ni anang gugma, no? Mura sila mairita, labi na kung imo nang balik-balikon ang maong problema tungod kay nasakitan ka tungod sa gugma. Kung naa may time nga maminaw sila nimo ni anang imong mga kasakit sa gugma, kas-ara gid na kahigayon. Iniglakaw nimo, magiskot na sila nga ngano maning tawhana nga wala man ka-recover sa nahitabo sa iyang relasyon. Imo na ana yun siguro na, no? Mas maayo na lang siguro nga imong iluom sa imong kaugalingon ang maong problema sa gugma. Dili na ka musulti sa mga suod nga kailaw kinsa imong gusto istoryahan, kay dili man sila kasabot sa imong kasakit. Kay when love hurts, nobody wants to listen to your cries.